question ba? Kung ang tanan party sa tong lawas kay nay purpose, the question is, unsay purpose sa nipples sa lalaki? I think I'm losing my mind, trying to stay in. Jo kabulo baka nga ang honey dili siya makuan. Siya madaot. Mura na siyang pagkaon nga dili madaot. Mabot og 100 years. So kung single ka o ngita kag babae, honey na pili ah. Diba na dili sa madaot dyan. Siya mandaot. Di ba? Pwede na siya. Honey, where are you? I-add ko ha. Please subscribe to our YouTube channel. Did you know that it's okay to pee in the ocean? It really is. Because urine is 95% water and has tons of nitrogen, which feeds the ocean plants, peeing in the ocean is perfectly acceptable. So let's stop world hunger and let's pee in the sea. Ay, nada ko'y tip para sa mga singles diha. Kung mahigugma gani mo, ayaw gid mo pangwinta. Ayaw gid mo pangwinta. Laliman ka, magdala-dala kag calculator, tapos magsigi ka og kwinta. Nabuwang na ka. Umugot na ako, tapos konti na lang, 1 inch. Fuck, okay na to. Ayan, 1 cm na mga nganak na tayo. Ang galing-galing ba? Oh my goodness. It's a ghost. Nawala. Pangalan mo, Master, ang galing ni baby. Kaya kayo pagpanganak po. Migs, pwede mangutana? Nangutana na ka? Sige, pwede ko mangutana ikalawa. Nangutana na po ka? Sige, ikaupat na lang ko mangutana. Human na po ka, nangutana. Kano sa ko nangutana? Guys, nako'y naobserbahan bago karon ni Master Poppy. Pero di din siya basta-basta nga tao ba'y tanawan ninyo ha? Awa lagi yun. Duda lagi na ako lagi. Pantula sige ni pangutanan na ako. Hindi lagi ni si Master Poppy lagi yun. Saan yung kibuhat? Hala, saan man yung pangbuhat eh? Awa lagi. Tahan ko pa lagi ba na lagi ni siya. Siya sikreto lagi oh. Siya lagi pantula pari-pari mo ni nerd ni tawanan eh. Awa lagi oh. Migs. Nagunsa ka, Migs? Ha? Nagunsa ka? Naman. Sige, buhat mo ganina ba? Katong green. Ha? Katong ganina din. Nakikita-type ba? Nakikibideo kitanaw ba? Naman. Tarong ba? Tarong ba? Dapat natikang kalintan. Kay past is past, ug human akong hilak. Unya, kung mubalik pa ka sa akong live, edi welcome back!